bag-ong resolution, no, kining joint RIATF o ang RTF higpit ng ipatuman, okay, kay gipirmahan na ni Governor Dodo Cagas. Gitagaan na tagkopya drip English man Bisaya na to ni. Baraw na to ni sa pinulungang bisdak. Okay? Gipirmahan na ni Dodo Cagas kagahapon, Pizza G's sa Mayo, ang Executive Order number 18. Paminawan ninyo ni kay importante may bawo mo kay daghan kayo ang mga nag-PM sa tuwaan ni. An order adopting and inform guidelines to regulate entry and exit in the regional borders of Davao del Sur as per joint RIATF and RTF Resolution number 1. Gipirmahan na ni Governor Dodo Cagas kini ang Executive Order number 18 nga aduna kini kalabutan sa hiniusang guidelines sa pagpasulod o pagpagawa sa mga tao, produkto o serbisyo dinhi sa Rehiyon 11 or Davao Region. Naatay timan-an aning tanan mga igala. Paminaw para di na ta magsipang utana, ha? Una, adunay pipila ka mga probisyon sa orihinal nga regional resolution ang dili mapatuman dinhi sa Davao del Sur. Okay? Sama sa unsa? Sama sa pagpangita og stay safe QR code sa mga turista o biyahero. Mao kini ang ginatawag DSCCTS o Davao del Sur Contact Tracing System. Mao gihapon ang pangitaon. Kung sa ubang rehiyon pwede na ni dili nila pangitaon, kaya uban mag-valid ID na lang, wala na QR sa Davao Region. Dini sa tuwa sa Davao del Sur wala ni giwala. Bisa pagipirmahan na ni Governor Cagas kining bag-ong Executive Order number 18, kining an order adopting uniform ito kung gingon kanina, uniform guidelines to regulate entry and exit in the regional borders of Davao del Sur as per joint RIATF and RTF Resolution number 1. Bisa pagipirmahan ni Gob na wa gihapon niya giwala nga kailangan gihapon ta mo gamit og QR code ingon man ang mga turista. Nanabay mga tourist attraction daghan din sa probinsya. Daghan ang mga manulod dili taga Davao del Sur, pangitaan gyapon ang QR code para paspas ang contact tracing. Napamatud-an. Ikaduhang nga timan-an nato mga igala. Magpatigbabaw lang gihapon ang mga kasamtangang protocols nga gipatuman sulod sa Davao del Sur nga angay lamang sundon sa residente man o dili residente. Unsa man yung mga protocols ni, sundon nato nga taga del Sur o sundon sa mga langyaw. Okay? Mao gihapon ang minimum public health protocol. Dapat gihapon distansya, dapat gihapon magsuot og face mask sa publiko o ang face shield. Alright? O ang pagpang-disinfect sa tukog-galingon. Bawal ang tapok-tapok gihapon, mga mass gathering. Ikatulong nga timan-an na to, mga igsuon. Kinahanglan magpakita og negatibong resulta sa RT-PCR or kining ginatawag o swab o saliva test. Nga nakuha sulod sa tulo ka adlaw o ang tanang biyaherong sulod nya dili residente sa rehiyon, lakip na mga mamalik o sulod sa residente nga dili apor. Subot ay pasabot ani ang mga gikan sa laing lugar dili sulod sa rehiyon 11 kinahanglan gihapon pangitaan og negatibong result sa swab or saliva test RT-PCR. Halimbawa gikan sa Manila, kabalo man ta nga daghan ang kaso dito. Muuli din sa tuwa sa Davao Region o diri sa Davao del Sur man, kinahanglan yun na sila pangitaan og negatibo nga result. Or halimbawa, naigikan sa India. Kabalo na mag sa sinahitabo ko sa India, pwedeng
Pwede na yung paitan lang dito sa kaso sa COVID-19 ng India. No? Kung kita din sa Pilipinas, kung napaghihapoy mga pipila ka mga lugar din sa Pilipinas nga dili mo tuos COVID sa India, di na wala na ingon ana. Sa nahitabo karon sa India ang ospital puno-puno na. Di na matagad ang uban nag-positive sa COVID. Nang inahalan na silang tabang sa tibuok kalibutan. Siguro 100% doon sa mga Indiano mutuo na kung unsa ka delikado kini nga virus nga COVID. Halimbawa na yung mga taga-India, mga Pinoy. Halimbawa taga Davao Region sila, muli sila di kailangan yun silang pangitaan og negatibo nga swab test. So dapat magpa-swab para mahibalaan, mag-quarantine dayon. Napa, dili na pangitaan. Ganina, ginahanglan magpakita man tong negatibo resulta basta dili ka taga Davao Region. Kini dili nakapangitaan og negatibo resulta sa RT-PCR ang mga residente sa Davao Region. Kung taga Davao de Oro ka, taga Davao del Norte ka, taga Davao Oriental ka, o Davao City, Davao del Sur, Occidental, kung dili lamang sulod sa iyon mo biyahe, kini ginatawag og intra-regional, dili nakapangitaan og negatibong resulta. Klaro? Kung ikaw taga dinhi, nga naara ka dinhi, wa ka ni gawas, mo adto kag bisan asang lugar sa Davao Region, mo adto kag Davao, di na kailangan pangitaan og negatibong resulta. Pero kung taga Davao Region ka pero niadto kag Manila, o sa unsa mga lugar gawas sa Region 11, inig sulod nimo dinhi, pangitaan kag negatibong result. Alright? Napay kani usapan ni ka mga timan-an, pagatugtan ang pagsulod o paggawas sa mga APOR, meaning authorized person outside of residence. Apan di kinahanglan nilang magpakita og valid ID or certificate of employment o travel order or DSCCTS QR code sa mga checkpoint nga agian. Mao ni ka ng mga manrabaho sa gawas, no? Ang trabaho mo gawas sa Davao Region, so mao lang na inyo ipakita inyohang valid ID, certificate of employment, QR code. Napay lang timan-an, tulo na lang. Dili apektado niini ang mga biyahero og mga pagkaon, apan limitado lang sa 5 ang mga pasahero sa sakyanan. Mga biyahero mo magdala mo mga essential needs, 5 lamang ang pwede sa sakyanan. Duha na lang nga mga bantayanan sa inyong pagbiyahe pagdala kanunay valid ID o QR code. Kan mga biyahero, pagdala gyud mo na. Mao na new normal na nakay bit-bit nga QR code. Pero valid ID kanunay naman to, automatic man naman to, lisensya din ha. I-appeal diha ang QR code. Gihimo kini sa to otoridad aron maproteksyonan kita batok sa COVID-19, hilabi na sa ang posibleng pagsulod sa mga bag-ong variants ni ini. Okay? Timan-an na to sa bag-ong Executive Order number 18 yung pinirmahan ni Governor Dodo Cagas, an order adopting uniform guidelines to regulate entry and exit and the regional borders of Davao del Sur as per joint RI-ATF and RTF resolution number 1.